Ang katapusang bahin sa libro ni Isaías, kitapos sa usa ka pananawon. Ang Dios magtigom sa tanang mga nasod ngadto sa usa ka balaang katawan. Ang unang pagbasa. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nasayod ako sa ilang binuhatan o unang-una. Ug moabot ako ang pagtigom sa tanang kanasuran o katawhan. Mga niunya sila, ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang akong ilanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, ug ngadto sa Tubal, ug sa Gresya, ug sa mga pulo nga atuwa sa layo, nga wala makadungog sa akong ngalan, ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran, ug dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuunan, aron halad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno, ug mga kamilyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem, nagingon ang Ginoo. Ihalad ka mo nila nga rin kanako, ingon nga maghalad sa mga Israelita dito sa templo sa Ginoo, sa ilang halad na pagkaon, sinulog sa libyong sudanan. Himuon mong mga pari, o mga lupita ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.